mas maayo nga ang atong unang i-discuss is unsay mahitabo sa mga magtotoo. Unya na nato sa sunod na mga pagtuon, ato pong hisgutan ang mahitabo sa mga dili magtotoo. So mag-focus ko sa sunod-sunod na turon na pagtuon tonight para sa mga magtotoo. Okay? So unsa may atong lauman, no? Na dako kaayo nga panalangin nga naghuwat sa tuwa, no? Ingon nga kita giluwas sa Ginoo, ingon nga kita kikuha, no, diha sa kalibutan, diha sa lapok sa kasalanan. So ingon pa diha sa awit, bisan ako makasasala, gimo kong gipakawalay sala, no? Dako gyud na kaayo natong panalangin nga atong naangkon, no? Og dili pud ta angay nga magpasigarbo sa atong kaugalingon nga kadawat ta ana. Pasalamat ta sa Ginoo, gigrasyahan ta. No, dili ta angay pud na mohukom sa uban nga kung maglantaw ta nila murag magkunta nga mayo pa ko ninyo. So dili ana, no, it will cause us all the more as we grow deep in our understanding of the grace of God. It will bring us more into humility, no, sa tinuod na pagpaubos. For we can do nothing apart from you. Everything that we are and we have comes from God. So sa atong pagpadayon, can we just bow down our heads for a while for our word of prayer? Langit no namong amahan sa makausap pa Ginoo. Among gipiyal kanimo o Dios kining among pagtuon karon kagabion o God. Tuguti Ginoo nga maabli pa ang among mga salabutan ug masabtan pa namo. Ginoo dugang ang imong gustong itudlo kanamo. Kinintanan o Dios among giampo ug ipasalamatan di alaman sa ngalan sa imong tong anak si Jesus. Amen. Our topic for tonight is the marriage of the Lamb. No? Ang kasal sa karniro, no? Diha sa gisulti diha sa pinadayag, no, 19. But ato sang tan-awon diri ang giingon diha mga igsuon na the fact of marriage. Unsa bay mga fakto, no, fact. Unsa bay binisayag fact? Okay. The marriage is described through the parables of Jesus. So si Jesus ayang pag ministeryo in the Gospels, mabasa nato diha na naa say mga sambingay mahitungod sa kasal. No, naatay mga verses. Anyway, kundi naton mabasa tanang mga verses na adiri, anyway, tagaan mo sa messenger, no, ipas naman ning ato ang outline. Kamo na lang ang mo follow up sa pagbasa ni ana. So, una ato makita diha na Jesus Christ himself mentioned about the marriage and in parables, okay? And then John the Beloved, the last apostle nga namatay, no, sa tanan 12, kani nga apostle si John the Beloved, kaning gud siya nga lambing ni kayo ni Jesus, no? Katong kuyog sila ni Jesus, mahigda siya sa paa. That's why anggaan siya John the Beloved. Okay? So, naa siya pananawon nga nagpadayag usab sa gitawag nato og marriage, and that marriage of the Lamb. Next to that is the host of the marriage. No, kinsa may host. So, atong masabtan pod na ang host sa marriage is the father, ang amahan. The New Testament clearly presents the father as the divine host who gives the marriage. Ato na masabtan nganong ingon ana, no? Nganong ang amahan man. Sa unahan ato ni siyang na masabtan. Now, concerning this, kinsa man ang groom, kinsa man ang pamanhunon niining marriage of the Lamb, siyempre walaen kundili si Jesus Christ, no? Si Jesus, siya ang ato ang itawag nato bridegroom. So naapoy mga verses nga nakasulat diha na si Jesus katong panahon nga gibautismohan siya,
ang Ginoo nagpadayag, ang Amahan nagpadayag through a voice, and gi-confirm niya, this is my beloved Son, of whom I love. Listen to Him. Giingnan niya ang mga witness sa iyahang baptism during the time. So, the groom is Jesus. Siya ang atoang groom. And who is the bride? In the marriage of the Lamb, who is the bride? So, atong tanawon lang ang 2 Corinthians 11 verse 2. Gisulat ni siya ni Paul. Ato kunong tanawon, although dili na to tanan jud mabasa tanang verses, but mukuha ng tagpipila ni ini. So, atong tanawon diha, who is the bride of Jesus? So, please lang ko sa verse 2 Corinthians 11:2. Sundi lang pod ko ana ninyo while reading. Okay, let's read together. Because I have promised you in marriage to one husband, to present a pure virgin to Christ. Ato kunong balikon, be? Atong hinay-hinay nga masink in sa ato. Okay, go. For I am jealous over you with a godly jealousy, because I have promised you in marriage to one husband, to present a pure virgin to Christ. So, kinsa man na siya? Church. No? Kita ang iyahang bride. No? Grabe. Niya, to present him a pure virgin. Now, ingon dire, the guest of the marriage. Kinsa may mga guest. No, guest sila. No? So, kinsa ni sila? Okay, atong tanawon diha maigsunan. In general, a group which would include all believing Gentiles who were converted prior to the Pentecost or after the rapture. Meaning to say, wala pa matukod ang church. Kano sa ganin natukod ang church? During the Pentecost. And then, before magtukod ang church, doon ay mga converted na mga Gentiles. No? Ang sila di ay no kay audience na sila. Ang sila di ay no kay guest lang sila. Dili sila mao'y kauban sa bride. And ingon diha, in particular, a group, o kani sila mga Hudyo all over the world, no? Israelites everywhere. Pati di ay ang mga Jews or mga Hudyo, mga guests na sila. But if kato mga Hudyo nga nadong na sa na Christian during na sa pagtukod sa church, kaya naaman po yung mga believing Jews, kana mga Hudyo nga nahimo magtotoo kay naibalo man ta nga ang kining mga Hudyo they rejected the Messiah. Wala sila mituo nga si Jesus Christ mao ang Messiah. Pero dunay nangahimong Christians, no, bisan sa panahon pa sa mga early Christians, doon naman po yung mga Hudyo na ingon ganin ni Paul, to the Jew and to the Greek. No? That's why iwali ang gospel. Ingon diha, for I am not ashamed, ingon ni Paul sa Romans 1:16 of the gospel, for it is the power of God unto salvation to those who believe, to the Jew and to the Greeks. So, ang mga Hudyo nga di nasulod in the era of the Christian age, ang sila di ay, during the marriage of the Lamb, are guests. Guests na sila. No, nagsudong ra sila sa kasal sa nating karnero. So ang groom, Jesus, the bride, His church. So, ingon dia the service schedule of the marriage. So atong tan-awon diri maigsuon ang kalahian manggod sa kasal nato nga nasabtan sa atong dapit. Atong tan-awon diri ang kasal didto sa ilaha, even in the ancient times of Israel, kanang gitawag og oriental pattern of marriage.
Sila di ay dunay tulo ka stages. Tulo ka kanang stages ang ilang kasal. Una natong tan-awon ang ilang first stage kanang gitawag nato og betrothal. Unsa man ni siya? Kaning word nga betrothal, no, atong tan-awon maigsuon og unsa ning matang sa part sa ilahang pagminyo, no, sa kasal in the oriental marriage. Kaning betrothal stage, ang masig ka amahan magsabot nga masig ka anak nila maoy minyoon. Ang uban gani ni anang panahona wala pa gani matawo ang babae. So tan-aw nato nga dili pud siya ang ilang kasal dili na siya nagmatter og kani ba ang babae og lalaki nagkagustuhay. Ang una gyud ang mupili una gyud nga mupili ba asahunon sa iyang anak ang amahan sa groom. So paghuman na naman ay betrothal stage, kung may nundum ta sa istorya ni Joseph and Mary. In Matthew chapter 1, mo to example nga gisayuran na si Maria ni Jose. But pasabot, doon na nay arrangement. Kumbaga, doon na nay gihimong panagsabot tali sa ilang mga ginikanan. And that young age, no, bata pa sila, doon na nay pagsabot nga bahin sa kaminyoon anak nilang duha. So ang buhaton sa amahan, sabot sila sa iyahang sa pangasaunon, isig kaamahan nila ang sabot-sabot. Unsay tawag ana sa uban, no? Kanang buya o buya. So betrothal stage, duha ka part pun ato makita ana, the selection of the bride. So ang pagpili, no, kanang the bride unsa na has been selected. So dunay nagpili na, pili na, no, ang babae. So ato niya nang masabtan nganong na-connect nato na sa ato ang marriage of the Lamb, no? So betrothal stage, unya ang buhaton dayon ana di kuana sila kanang sayura na, nakatakda na ang ilahang kasal. Dayon dunay bayaran na dowry. Unsay tawag binisaya na? Naibaya kanang naay murag dowry man gyud na as been paid kanang magbayad tong amahan sa groom ngadto sa amahan sa babae, murag gipalit murag gipalit na daan niya ang babae ang pangasaunon, no? Human napilian, human nakasabot na anay binayaray. Ang amahan magbayad og dowry sa ngadto sa amahan sa babae. And then ang doon na po'y mga uban nga unsay nga aning ang groom pod na po'y uban nga manghatag pod siya og kanang other gifts aside from the dowry of the father to the bride's father. Okay, nakuha na to. And then pagkahuman dayon ana, magama na sila og kasulatan, kumbaga marriage contract. So buti pasabot, wala pa nagkita ning duha. Di pa sila nagkailhanay. Ang panahon o ang asahunon, wala pa sila magkailhanay. Pero sa papeles, sa papel, silang duha, kasado na. Oh, kasado na sila. May pinirmahan na, nagbayad, nagdori. Oh, so, doon na sila marriage covenant, marriage contract. Oh, kumbaga. Pero, dili pa na sila mag-ipon duha. Bisan kung sila kasado na, kuha na to, kay sa papel, nahuman ng kasabutan, pirmado na nila, na gitawag sa ilaha o kitora, kung ako na sayop, kitora, na nanay na marriage covenant or contract. Now, unsa may tuyo nga, dili man dayon-dayon sila mag-ipon. No, nakasal na sila sa papel,
bana nagyud sila asawa sa papel. Pero wala pa sila nag-uban. Upuyo. Magpabilin pa ang babae diha sa ginikanan niya. Hantod nga, maabot ang takda na panahon na ipresentar na siya ngadto sa iyang pamanhonon. Nganong gihimo man na nila, sigon pa sa akong pagpakisayod. Pakisayod jud. Nganong gihimo man na aron sulayan ang pagkamatinud-anon sa usa ka babae. Okay? Kay pareha bitaw ni Maria, katong nabuntis bitaw si Maria, nyawa pa hilabti ni Jose. Kay numdum ato sa istorya, kung mabasa ninyo na sa Matthew, nga gusto na lang biyaan ni Jose si Maria sa hilom. Kay naaman ay silot kung ang usa ka sinayuran na babae nabuntisan nga wa pa hilabti sa bana, but pasabot lain ang hilabot. No ingana man ingon nga dapat inig-abot jud sa kanang consummation na sa ilang kaminyoon, virgin, pure virgin gyud ang babae. Pan kung sud anang limit na tuig nga di sila mag-ipon after na dunay kontrata, kasado na sila ug masakpan na buntis ang babae, sabot pasabot wala pa sila, wala dili siya mo nang hilabot ang bana. Naay silot nga sa gubangon ang babae. Either naanay mga pinato ka option nga pipilian. Pwede na sa isumbong sa ilahang barangay, kumbaga sa ato na karon. Sumbong dito nya kuano nang babae, pwede na siyang batu-batuon hantod sa kamatayon. Death penalty kumbaga ang silot sa ilaha. Mao biya si Jose, tungod kay love niya kayo si Mary. Gusto na lang niyang biyaan sa ilom kay aron di na lang niya isumbong sa ilahang kagamhanan kay kanapatyon man si Mary. Pero napalo na ta sa istorya ana no. So ing ana ang mahitabo. So dunay test of faithfulness sa usa ka dalaga nga sinayura na. O kasal na sila sa papel. That's why naay gap. No, dili kay kanang diretso ni pinirmahay na maobayan na atong naandan sa tuwa, di ba? O mama na pagka kasal na dayoy, kuana pwede na dayon. Ana, dili. Sa ilaha dili. No, it takes time. Naapay gap. Nyawa pa jud sila mag-ilhanay. Ana no? Ala pa jud sila nag-ilhanay. Nya gikasal na sila sa papel, di pa jud sila nag-uban padayon. Taas pag yun maghiwat. There's a time of waiting. No? Siguro noon sa kay feeling. No? Na time of waiting. Next to that, ito na. Presentation na dayon sa bride. No? Unya na ko explain ang connection na to aniha. I-present na dayon ang bride nga to sa iyang groom. Magama sila prosesyon gikan ang fathers, the groom of the fathers, nabali na. Ang amahan sa groom, magpadala og groomsmen, kumbaga ba, ngadto sa balay sa bride. Kuha na to, nanay na prosesyon nga buhaton dito, siguro na sundog na to na groomsmen. Pero lahi lang pamaagi nila. Sugoon dayon na sa amahan ngadto sa balay sa babae, aron kuhaon dayon ang babae. Nya inikuha sa babae, kuyugan pud siya sa iyang amahan o iyang mga bridesmaid. Oh, tabunan ng iyahang nawong, lakadiha no, dugaya pa jud kayo magkailhanay. Tabunan pa ng nawong ana nya, iparada na po na siya gikan didto, kuhaon na dayon siya sa side sa groom, kuyog sa groomsmen, unya pagkahuman dayon, kuyugan pod ang bride, inikuyog sa mga kasundo niya, kuyugan pod siya sa iyang papa o sa iyahang mga bridesmaid. Parada sila nga to, padong na sila sa balay sa banhonon. Inigabot dito, ana ang inang proseso, ang amahan kibali, ang amahan sa bride, yun ani ni siya, kuhaon ang kamot sa unsay nga naning yang
babae, idunol dito sa kanang na ay amahan sa groom. Kung ako na sayo, ping-ana. So, dili po diretso sa groom. Kuhaon ang kamot sa babae, ipasa nga to amahan niya pagkahumandayon, ang amahan na muhatag niya ngadto sa banhonon. Unya, siyempre na mga seremonyas, mga buhaton siguro. Then after that, ayha pa sila magkailhanay kung ablihan na ang veil. Tabunan ba ya? Tabunan, no? So, anha na sila makaila o mauna day na inawong, no? sa iyang pares. Okay, gipresent man, na-present na. No, gipresent na dayon. Oh. So manang presentation stage. Then ang ikatulo dayon ana, siyempre after naikaunan. Kainan na. At matud pa sa ato, pakals. Oh, celebration na dayon. Unya, ang celebration baya nag-agad na sa gidatuon sa amahan sa groom. O mulanap nagsimana ang ilahang celebration. Dugay mahuman ang ilang celebration. Kaon na adlaw-adlaw. Sod sa 7 ka adlaw. Oh. Asa ato diri kausarak pa kan. Oh, di ba? Pakitiring kausarak pa kaon. Oh, 3 ka oras. But sa ilahang celebration, it takes them for about a week or more. Depende na sa gidatuon sa amahan sa groom. Unsay atong connection ana? Nganong ka naman atong gilantaw, no? Dili man sa ato ang natural na atong nasabtan sa kaminyoon. Una, kita man ang bride, right? Gipili na bata. Ingon nga bride. Kay permiro ba ya betrothal stage, selection of the bride. Kasi nagpili. Ang amahan. Okay? Ingon ba ya sa pulong sa Ginoo, walay makaduol sa anak kundi pinaagi sa amahan. And then nag-ingon ng Ephesians 1 verse 3 to 4, kung wala ko na sayo, even before the foundation of this world, God has chosen us. Gipili na ta sa Ginoo, wala pa buhata ang kalibutan. In the foreknowledge of God, na anak ka diha. Usa ka sa iyang gipili, destined para sa kaluwasan. So, nanay choosing. So, kanusa man nato na nahitabo ang gitawag na yag pagpili sa tua. Giunsa man pod niya ta gibayran, di ba ang bayad na ay dowry sa bride? Selection, then pay, pagbayad og dowry. Unsa man pud ang gibayad sa atua? No, unsa may gibayad sa amahan para sa atua? Okay? Ang iyahang pagpadala kanato sa iyaha jud bugtong anak og nagbayad sa kanato pinaagi sa iyang kaugalingong dugo nga giula dito sa krus sa Kalbaryo. Atong tan-awon ang verses ni ini. Okay. Ang verse nga atong tan-awon diha, ang pagbayad sa tua, kay naaman tay mga verses nga nagsunod diha, ang pagpili o pagbayad sa tua, 1 Corinthians 6, ingon diha, dili na kita ang tag-iya sa ato ang kaugalingon, kay gipalit na ta niya. Okay, tanaw na to, 1 Corinthians 6, verse 19. Okay. 19 ba nakares? Okay, go. Whom you have from God. You are not your own. Continue. For you were bought at a price. Therefore, glorify God in your body. Klaro? O, gibayran ta. No, the selection, nahumana.
Sa unsa man paagi ta nakasabot nga gipili data. When we heard the gospel, right? Ingo da, many were called, but only few were chosen. Sa unsa ta nakabalo nga, we are one of the chosen. When we heard the gospel and responded to it. Atong gidawat gituuhan, no? And then gibayran pinaagi sa iyahang kogalingon nga dugo. The Father sent forth His only Son to pay for our punishment, no? Siya mo ay ning dawat sa silot ka kita unta ang mo dawat ni ini. Sabta naman na nato, di ba? And then next verse atong tan-awon diha, 1 Peter 1 verse 18 and 19. Kuha ko na sa'yo. Okay. 1 Peter 1, 18 and 19. Go. Like silver or gold, but with the precious blood of Christ, like that of a lamb without defect or blemish. Okay. Klaro? Nahuman ang betrota stage. Unya kay wa pa man ta present. No, wa pa man ta gi-present. Unsa may atong gihuwat? Na select na ta, na choose na ta, gibayra na ang atong kaluwasan humana. Get? Now sunod. Unsa na gisunod atong sunod nga gi-expect? I-present na ta sa atong pamanhunon. Presentation stage na. Naapay gap, naapa mata. Waiting stage ta karon. Amen. Waiting stage pa ta karon. On the waiting ta, na ipresenta as bride to the groom. Ano sa man na may tabo ang presentation stage? During the rapture. Kuha na to? During the rapture, presentation stage na, kuhaon ta dayon ang amahan, kuhaon ta dayon diri sa kalibutan, padad-an ta og kanamusundo nato. During the rapture, right? And then pagkaman dalaon ta didto sa meeting in the air. Present ta didto sa lamb. No, nata sa meeting on the air. Wa sila lagi na excited. Sa dugaya pa man na di ay ang presentation stage. But it must be sure. No, sure na. Ang ato na lang gihuwat is the exact time na i-present na ta ngadto niya. Right? And then after that, while naata na dito na present na ta, then na dito ang bangkete. Grabe, ingon ni Jesus katong nagka-Last Supper, dili siya mukaon hantod nga nagdako kayong celebration nga mahitabo. Nagdako kayong bangkete nga mahitabo. Adto na siya makig-uban, mukaon, uban sa iyang mga katawhan. Right? Okay. The celebration, unsa ito giingon ako ninyo ganina, it depends upon sa kadato sa amahan sa groom. And you know what? Excited kayo ta. Nga naman, dito nag-start na ang celebration na nagani mga awarding na itabo, no? And then, sunod dayon the marriage of the Lamb. And then, pagkahumandayon the celebration. And it will take for eternity sa celebration nga mahitabo. Why katapusang celebration? Amen! Grabe si Lord. Na-appear ta dito. Na-appear ta nga kita mismo ang bride. Nganong gihulagway manasama sa usa ka kaminyoon. Because Jesus Christ would want us to be with Him for eternity. There will be a union, fellowship with our Jesus Christ the Son in eternity. So naade ay forever. Na ay forever. So kita makigsuunan, usa ka di na to kayang i-explain.
Di na to kaya usahay ma-express in words how blessed we are to be part of this church, to be part of His body, to be His bride. Kaya ang uban mga igsunan, like even the mga Hudyo, the chosen people of God, sila mga igsuon, mga guests lang. Samantala kita mismo ang bride. Gets na to? And kita may kaigsunan, wow, di ko ka-imagine. That's why si Paul, iyang gisuti dito sa 2 Corinthians chapter 11 verse 2, nasa godly jealousy. Kaya nga naman, usahay manggod na atay gitawag naka-engage na ta. Gisayuran na ta. Nga mahimong pangasawunon sa atong groom nga si Jesus. Pero kay mo sideline pa man ta. Mangita pa man taglain. Wala man ta usahay ma-faithful sa atong husband, kumbaga. Usahay wa ta kapasar sa waiting time. Amen ba? Na waiting time, di ba? After the selection, after the betrothal stage, na ay waiting time before the presentation. Mintras naghulat ta unsa may atong gibuhat karon. Naghulat ta nga ipadayag ta ngadto sa anak as the bride. Church, what are we doing while waiting for that presentation stage? Are we faithful enough to Jesus? Matinud-anon ba ta sa atong relasyon niya? Wa ba ta mangitag lain? Wa ba ta nangitag lain? Nagitawag na siya og spiritual adultery. Infidelity. Kana bang gitawag na tumigsunan na nagluib ta sa atong relasyon kay mo kompromiso pa ta with the world. Mo kompromiso pa ta aning kalibutan na kanunay gipasidaan sa ato sa Ginoo. Do not love the world and things of this world. Kanunay na niyang istorya sa atoa. Kay kinsa katong nahigugma sa kalibutan, wala mahigugma sa amahan. Pero kusubulang usahay mga igsuon, usahay wa nato ang pingi, ang kaputli sa ato ang kinabuhi. Samtang naghulata sa ato ang pag-present na didto sa Ginoo. So, mao na sa maigsuonan. The third thing is the celebrations. Ako nang giingon ninyo, it will take for eternity. Grabing celebration. Dili tulura ka oras. Amen? Dili tulura ka oras ang celebration nga may tabo sa tua. Now, mao ni siya ang ipadayon ako karon na second topic na to, the millennial kingdom. Unsa man ning gitawag nato og the millennium. Kaning millennium ato masabta na siya nga mao na siya ang gitawag og 1,000 years reign ni Jesus Christ. Sundan ko, usa ka libong tuig nga maghari si Jesus. Ing-ani man na siya mahitabo. Diba, girapture ta. Sundan pa ko ninyo. Unya, mauna dayon to atong gibuhat for about 7 years. Dito sa meeting in the air. Then after that years, nga naata dito, while simultaneous, naay nang hitabo diri sa kalibutan. Kung naay nahitabo nato dito sa meeting in the air, kadtong mga nabilin sad, naapoy mananga manghitabo. Okay. Inig-ed sa 7 years, together with all who are at the rapture, munaog na gyud si Jesus diri sa kalibutan. That will be the second coming. Mutunob na si Jesus diri Kung ako nasabtan, the rapture and second coming, dili na sila managsama. Kaya ang rapture, kita padong dito. Pero ang second coming, si Jesus, og kita nga tuan na dito munaog dinhi. Sa rapture padong sa clouds. Pag second coming munaog sa yuta. Sundan? Okay. Now, inignaog sa yuta, dito po magsugod ang 1,000 years reign ni Jesus Christ. Mo nang gitawag nato og the
millennium. Unsa may mahitabo ana? What will happen to that time no nga naata sa millennium? Kay atong tan-awon ang mga pipila ka mga butang kanindot kaha no ang ato gyud na King of Kings si Jesus. Ngano kang King of Kings man ang tawag sa iya og Lord of Lords? Siyempre, kay naman may mga kings, naman po'y mga lords. Ug unya niya ng panahon na sa mga napili sa Ginoo, tugahan po na siya pura gobyerno ba, na ay presidente, na ay vice-presidente, na ay mga mayor, na ay gobernador, mga inana, naa po di ay unya na inighari ni Jesus. Og si Jesus mo ay presidente, may pangulo sa tanan, siya ang naghari. Now, unsa man ang panahona, unsa may manghitabo diha. It is the time when we will reign with Jesus physically and literally. Now, unsa ko na? It is the time when we will reign with Jesus. Ingon na, reign King Jesus reigns over all the kingdoms of the earth. Kinsay kuyog niyang muhari? Kinsa ang kuyog niyang muhari during the time? We, unsa ganang ingon diha? We will reign with Jesus physically and literally. Zechariah, kung tanawon diha, Zechariah 14:16 to 20. Na-excited ba mo? Murag di pa kayo makuan ba? Murag di pa kayo murag ana? Murag di kayang tugkaron sa utok. Okay. But this is God's promise to His people. Okay, tanaw na to. Nang celebration ng kagbalik. Sige ba? Tanaw na to si Zechariah. Napa mo? Sa alas 8 pa man di ay. Abi na ko alas 9 na. Okay, mahuman jud nato ang duha ka topic. Okay. Sige, dungan tagbas, dungan basaha kuno ninyo be. Celebrate the Feast of Tabernacle. Next. This will be the punishment of Egypt and punishment of all the secret bowls in front of the altar. Okay. So we will reign together with Jesus during the millennial kingdom. At masabtan kinsa ba yung kauban anang panahon na. Okay. Jesus will reign niya, will be worldwide. No, na diha will be worldwide. Unya, peaceful in nature. Di ba ang kalibutan karon na igsuon unsa may gipangita? Ha? Sa atong present time, unsa may gipangita nato karon na mulinaw na unta, right? Kay unsa may madungog nato karon panahon nato, permanenteng gubat, trouble, okay? But during the millennium, it will be peaceful. Malinawon kaayo. And glory and holiness will be manifested, mga balaan tanang tao. At ang mga balaan ang mga tao, wala na yung mga daog-daog, wala na yung mga dautan nga maghari or manghilabot, no? Yan ang panahon na, no? Glory and holiness will be manifested. No, take note na lang sa mga verses. Anyway, i-send man po na sa inyong messenger. So ingon diha may igsuon na
na ang pagkabalaan, diagnose, wala na tayo ingon nga na ng panahon na sa reign ni Jesus Christ, wala na mga, kana ba mga nahimong mga kasalanan, parehas na to karon. Wala na pulis. Wala na manakop. No, di ba? Wala na ingana. Kay, mga tarong naman tanang tawo. Di naman magbuhat og mga maot. Sunod, comfort. Comfort. Kanang kuha na atong dughan. Kanang luag na. Wala tayo kaguol ba? Hupayo na niya ang atong mga kaguol, makahadlo, kabalaka, kanang tanan. Wala na ana nga time sa millennial kingdom. Og naadiha ang hustisya. Justice. For Jesus will reign in justice and righteousness. Dayon, full knowledge. Wala na iwa kabas-uwahay na ibawaan sa kinabuhi. Wala na mayingon ta nga, wa man ko kamauan na, di ko kamauan na, paras karon nga na, di ko kamauan na. Mo nang patabang ko, imbis nga ako'y tiguwang, patabang ko bata. Kay high-tech naman sila ron. Unya, ako sa una, sa may naibawaan ako, eskwela ko college, ang akong subject sa computer, 18 units ra. Unya, ato pa may magparanda to sa UP. UP Diliman. Why mi ko galingon sa amo school sa PUP, wa mi ko galingon nga, na ako baon. Nga dagko kaayo to ilang, sa man to, dagko kayo mga, kanang kuan sa accounting nga mga gamit ba, dagko kay mga papel adto na mo idagan pa. So unsa may alamag na kog computer, di ko hands on wa miya mo ing ana karon na nag-ana. So but during the time wala nay kulang-kulang. Uy, kulang-kulang. No? Wala nay kulang sa pakog. Wala nay mainguntang pulonga ba maigsuon nga manakop og langaw. Kakuan man na. No, sa ato ron time na manakop og langaw unsa man nakaha, no? Oh, so naay something. Okay, sunod na mahitabo. Curse remove. O, wala na pagkatinunglo. Wala ni tunglo ba kanabang nahitabo ba pagkahulog sa tao sa sala? Even the ground is cursed, right? Manalang gani kay dili gidiretsa sa tao ang curse. Katurang mga naepektuhan ang kabuhatan sa Ginoon, apektuhan imbis nga ang rose way tunok natunukan. Unya imbis ang biyabas kaniadto way apan nahimong buti-buti. Di ba? Ingana ba nahitabo kay gi-curse ba gyud. Unya ang atong mga tanom na manurok ng mga sagbot, manuok sa atong mga tanom, napadyoy amigas. Magguna ta dito labay nagkugon. Grabe. Pero inig-abot dito sa millennial kingdom, all of those curses na remove na. Wala na. Sickness remove. Oh, wala na COVID. Wala na COVID. Wala na African swine. Na kana mga, di ba, dili na tao ang nasakit? Hasta mananap na to, masakit to. Mga gipang pukdaw ang mga manok. Gipang sa tawag ano sa amo pukdaw na subay niya ang mga baboy foot and mouth disease. Ang baka pud ganito unsa toy sakit sa baka. Pero kana wala na sickness, so, di na masakiton, di na mag problema ang tiyuhos, nya di na mag problema pustiso. Kiwa na may kuwang ng ipon. Okay? Perfect naman na. No, kay gikan na beta na rapture. So wala na tayo mga apan, no, physically, di na mag-suffer og agaray sakit akong hawak. Wala na. Sickness will be removed. No immaturity. Wala lagi kuwang-kuwang. No, di ba? Wala kuwang-kuwang. No immaturity. Wala kuwang-kuwang. Wala ba ka na bang ka-immature po ni mo, oy, kanang dugay, kay kasabot. Dili na anak, kitang tanan, hingpit na anak. No immaturity. Unya, wanay pobre. Uy, salamat Lord, madato na ko anak. Uy, pobre anak, nga naman, ang tag-iyas tanan atong kuyog. Oh, na economic prosperity.
Di naman po ta magtanom, di na ta magdaro, di na ta magbanteg baboy sa alturas. Diba? Wala na. Everything will be provided. Sabi sa mga haon pa dayta ana. Pwede po kaon, pwede po di. Di naman tagot mon. Si Jesus bitaw pagkabanhaw niya, unsa may, di ba? Namdom mo ni Jesus pagkabanhaw niya? Di ba? Nagsugba sila isda. Kaon si Jesus, glorified body naman siya. So, ana na siguro may tabuan na. Di lang ko ka-imagine. No, di na tamang pagitaon, bugas. Suda po na watay bugas. Wala na. Because everything will be provided. Kaya ang tag-iyas tanan atong hari. Okay. Sunod, united language. Magsinabot na tanan, halano. Usa na lang atong sinultian tanan, mabalik ang original sa walay pay Tower of Babel. Kanus ara ba nagsugod na nagkatbuaag nagistoryahan nato. Gani diris buhol na ha. Pero magkalain-lain ang tono. Magkalain-lain pagog sinultihan ato kaditos Indabanga. Quinto Rizal, quinto. Na. Og adto pa kaditos Limiyaw, Carmen, mga anak. Dako, jamo. Pero lahi po dagditos ubay kay mga isog og tingog, pirmin na suko. Napay na nga istorya dito, kana manaog, bitaw. Hoy, dugaya, ambak na diya. Ambakon ko ni mo. Ang ila ding ambak, naog. Unya, kana bang, day, grabe ng bata, aday, arang lauga. Sige, katog. Nga namang laog. Sige, katog. Ang ila ding laog dito, tapulan. Buhol na ha, hello. Buhol na. Makalanlain na ganit agtono. Ato po ta sa laing lugar, ang butog asa itong giingon nila nga, nasuko na kaayo. Suko na baya ko, pusilon ka karon, bang, uman na. Di ba? Nga na mga inana. Pero, igsoon, during the time of the millennium, di na, wat na ikuan, kay magsinamtanay naman ta. Kita, di na ta matug, Manila sa una, may man dayon tag, isang araw, walang kain-kain. So na may joke di na kamaumsubay. Na ako experience una dito, pero meron ako abot Bulacan. Gisugo, Ima, pagkikuha nga ng kampit. Unsa may mo na ang kampit? Sa may kampit ha? Wadjog ko, gatuyok-tuyok na lang jog ko. Di ay no? Kutsilyo. Kampit. Katong karabitang kanapong tadtaran. Lain po nag-ilaha dito. So, pero inigbilinyom, na. Sinabot na dayon. Sinabot na tanan. Okay? Grabe ang Lord. Unya, sunod, united worship. Imagine, tibuok kalibutan, mag-worship sa Ginoo niya, magdungan tag-worship ni Lord. Maiskutan na nato sa sunod pang mga topic, ang detalye pa ana. And then, manifest presence of God. Pag may kag-manifest, unsa sabot, manifest, gamanipisto ang presensya sa Ginoo. Unsa may implication pag manifesto ang presensya sa Ginoo? Unsa may naaog presence ni Lord? Sa tan-aw ninyo, ug naang presence ni Lord, unsay bation nato? Naang kalipay, naang kumpiyansa, no, confidenta, kay balutang bisag magkinaunsa ang atong Dios, atong kauban, kasama natin ang Dios. Mao ditong kanta, no? Kasama natin. Usay baya pud kay sayo na kay ta makanta dadto. Pero sa aktual, Lord, gikabuhi ko. Sa aktual.
Pero lami kay tamang saya po ito. Nabay aksyon na, dumaan man ako sa ilog niya. Ingon pag ba? Di ako malulunod. Feeling. Feeling na ito? Okay. Okay. Sunod ta may igsuon. Napa mo? Okay. Sunod natong tanawon is the purpose of the millennium. Naday katuyuan nganong naay millennium. Ingon diha, to reward the saints of God. Grabe, sige na tag-reward. Na-rewardan rang ganito dito atos rapture. Napa jud ay ma-update jud mahuman ding rewarding. To answer the oft-prayed model prayer. Unsa man ang model prayer ge? Matthew 6 verse 9 to 13. Pangaji na to na sa unin. Memorize kayo na bisag pingpyungan. Okay, sa manabe. Amahan na mo na sa mga langit. Diba? Pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian. Sunod, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Pero Englishon dito, anak mana, Our Father who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come. Ayun na. Millennial kingdom. Si Jesus ingon siya, this is not my kingdom. My kingdom is not of this earth. Ingon niya, karon nga present time, di ba? Kay kung niya pa kuno ang iyang paghari, labanan unta kuno siya, di ba? Pero ang prayer diha, let your kingdom come. Umabot ka namo ang imong gingharian. And that's the time of the millennium. Na gitubag or matuman ang giingon diha, your kingdom come. Kay siya naman jud ang maghari, no, siya ang King of Kings. Ingon pa diha, next, to redeem creation. To redeem creation. Sa may pasabot ana, di ba nga during the 7 years, samtang nata dito sa meeting on the air, naay nang hitabo sa world, di sa earth, nangaguba. Ato pa na maiskutan, sige the next mga topic nato. Unsa may tabo sa kalibutan while we are at the rapture. Then mga guba. But during the millennium, i-restore sa Ginoo. No, ayo diha, the creation will be restored or redeemed. Then next na purpose is to fulfill 3 important Old Testament covenants. So natay gitawag og Abrahamic covenant, Davidic covenant, and the new covenant. So matuman na diha. And then to fulfill the main burden of biblical prophecy. So matuman ang kasulatan. Kung ato gyud ang tun-an ng Biblia kanunay gyud na, so that the scripture might be fulfilled. Mao din na mingon that heaven and earth will pass away, but my word will remain. Tumanon gyud niya kung unsa na iyahang bilin o gisulti ng daan. Now, the titles of the millennium, dunay mga tawag niya in the Bible. The world to come. So, napay malabot lagi. The world to come. The kingdom of heaven. The kingdom of God. The last day, the regeneration. Okay. Ana po day na time, gapuson po si Satan for about 1,000 years. Adto ibutang na siya sa gitawag og bottomless pit. No, gapuson din na siya. No, kana nga time, no, naaman po yung verse diha nakaingon na gapuson na siya. Inikabot niya ana. Next is ingon dia, Satan will be judged. Hukman na siya. Ana nga time, hukman siya, he will be judged. Pero after that, after 1,000 years, buhian na po na siya balik ato sa gihapon ng matun-an.
after 1,000 years, naapay final revolt with Satan and his company against God, against Jesus and his people. So, ingon diha, kinsa may mga citizens of the millennium. Kaya tanaw na to, kinsa may mga lumulupyo sa millennial kingdom. Hapit na tamhuman. Sayo pala kita human, no? Okay. Kinsa may naa sa millennial kingdom. Siyempre, ana nga time, wala na'y unsaved. Wala na'y unsaved. However, wala na tuod unsaved ang nakasod sa millennial kingdom. Pero, naapay mga mortal. Kita that time, immortal. Muubanta sa mga mortal. Kinsa man ning mga mortal? Kanini silang mga tawo nga nakaikyas, no? Nakaikyas panahon sa tribulation period. O kini nga sila mo reproduce, but pasabot, mga anak pa, kay mortal pa man sila. Pero, mudaghan pa anang time, tiba po 1,000 years. Mo reproduce, napay mga tao nga mo reproduce kay naamay mortal nga sud sa 7 ka tuig baya nga tribulation naa pa may wa na matay ana unya kato sila na mga wa na matay ana mga Hudyo o mga Hintil man kaha na pwede pa na silang mga anak lamang na kanahimo na silang magtutuo during the tribulation period kato mga ginikanan ana. Nasundan ko ninyo? Magtutuo sila. Wa sila napatay. Nakabig sila. Nahimo silang believers. Kay wa sila napatay. No, bisan katong time nga naanay daghang pinatyanay, persecution sa naitabo. Pero sila nakaikyas. Naog naabta nila og nakasulod na sila sa pag-reign ni Jesus. Mga anak, mudaghan mo sanay no diri sa kalibutan. Pero, kana sila, nanawag yun ang kinaiya sa tao. Bisan patuod, o during the time, wala na'y nagama og sala. Kaning mga nahimong tawo, during the time, bisan pa sila og tuluan sila maginikanan, unsaon pagtuo sa Ginoo, still subject paghapon sila nga makasala. And kani sila, kani nga mortal na mga tao nga nahitabong nakasud sa millennial kingdom, makasala sila, mo reject gihapon na uban nila ni Jesus Christ. Dili sila mo submit into a new birth. Kuha na to? So, kana sila, di lang sila kalihok. Meaning, controlled sila outwardly, mo submit sila pang gobyerno ni Jesus. Pero inside their heart, naadidto ang evil nilang pagbati. Gets na to? So doon na day mga kuano nga bisan pa di ay si Jesus na naghari during that time, tungod kay mortal sila nga nakasud didto, subject sila nga mohimo gyapon og sala. Mo reject gyapon ni Jesus ang mga anak sa mga believers na ginikanan. Naading anak nga mahitabo, no? Na inikahamtong na nila, dayag na ang ilahang pagsupak o dili sila, misubmit. Outwardly, mutuo sila kay maon na may reign ni Jesus Christ, rule ni Jesus Christ, but sa panggawas na mabuhat sila yung anak, pero deep inside, wa sila maborn again. Kuha na to. Dili po tanan, kay naman po mo believer anak, naman po mo sunod jud anak nga time. So, natoy gikuan nato diri, another nga citizen dia in Save Israel. During the tribulation period, the purpose ana nga tribulation is for the Israelites. Masabtan na nato, inik-take up nato ana nga topic. So, kana nga time, the Israelites will be saved. Kay na may ipadala unya ana nga mga 144,000 evangelists nga mo wali during the tribulation period.
So daghan sa ilaha ang ma-save. Kay promise man na ni Lord sa ilaha. So ana man na igsuon, no, mo nay mahitabo. Adto niya nang atong matawo sila aning panahon na ingon diha, bisan pag si Jesus na ang maghari, adto naghiapoy di mutuo. Sa ako nang giingon, outwardly they will kanang sunod sila, but inwardly they will despise. Isalikway nila sa sulod nila, di gyapon sila mo tuo. So that's it. Kanang makakuyog anang millennium, siyempre, gikan sa rapture, muna nga, siguro doon na to. Hello, good evening. Ako ning gi-share sa inyo nga topic, giuna nako ang unsay mahitabo nato nga believers ni Christ. Unsa ganito? Una, nga gihiwat na to? Rapture. And then, unsay manghitabo sa rapture? Bema seat of judgment. Hatagan itong mga premyo. And then, marriage of the Lamb. And then, gikan dito muna og for millennial kingdom. So, tomorrow, God willing, akatay gihapon tag two ka-topics kung mahimo mas earlier para di na po ta malangan dugay ta makauli. Kay taas-taas ang topic, taas-taas siya. Kay atong hisgutan tomorrow is about the Antichrist and the Great Tribulation. Nganong hisgutan man nato si Antichrist? Siya may bida ng Great Tribulation. Siya man ana. So, unsaon pagpurma niya ang iyang panggobyerno? Napurma na ba o wala pa? Mani atong tun-an. Kay daghan na ba gayod karon nga di jud ko magpa-vaccine kay 666? Butangan ko na nag-microchip 666. Allah ka diha. Di man God. Daghan mga inana ron nga mga tawo nga ayaw jud mo pa vaccine kay 666 na itusok ana nga mautro ang DNA. No, saan na ma-alien ta? May mo ta mga robot, mura sa tara, mura tag maglakaw ta nga mga zombie. So, ato nang isgutan nananabay tatakay. Kay daghan ko yanap ngayon ana nga nagsugod na si kon dito napita na anak ko rin nagtaktak og 666. No. Is 666 possible? Na kinsa man si Antichrist? Buhi na ba siya? Mga pangutana na to iskutan tomorrow. Ayaw absent kay di ka aron di ni mo ma-miss na aron di pagka maignorante, makadungog kag mga na, at least ikaw nakabalo na unsa. So, kinsa ni siya, taga-disan ni siya, unsaon ni niya pormahon ang iyang panggobyerno. Kay mo create man na siya one world government, one world religion, one world money, 111. So, bisa karon na practice na ta ang national ID. Di ba? Kinsa na nakadawat diri og na human nag-inyong rehistro. Ako pa. So, igsoon, ayo absent. Ato ni paningwaon nga humano na to hantod Friday evening. Ang gamay na lang nabili na topic pero taas-tagas paning-uban ani. Una, Antichrist, isgutan nato siya. Dayon, Great Tribulation, unsa may tabo ana, kinsay address ana, kinsay maigo ana. Dayon, atong isgutan ang Armageddon. Dayon isgutan pud nato ang second coming. Dayon isgutan nato ang white throne judgment, and then new heaven and new earth. Ato nang paninghaon sa tabang ni Lord nga ma-present nako. Sa tinuray ng maigsuon kining akong pagtudlo sa inyo ha, kasagaran ni overview ra jud. Kay kung imo pag yun ni palugman, labi na mag-iskutag rapture, daghang pang mga view ana nga atong mabalabalanse. Lain-lain ang mga panlantaw ana. So kaning ako murag gikuan na lang yun nako, gicapsulize para lang nako ma-present sa inyo ha. Kay pila na ta ka adlaw gabi ira gani ta, pila ka oras. So kung imo din ning tun-an nga
it takes years na mahuman nato ni eschatology na topic. It takes years. Kay daghan pang mga views sa nakalain nga mga scholars sa Bible scholars, different groups of Christians. So, dunay din ito og rapture, doon na po maingon na ang rapture, unya nagmahuman na tanan ang kalisdanan, kalibutan, na po maingon nga tunga-tunga. So, asa man ta nagbarog. So, for me, mas mo prefer ko og mas daghan jud ang ning kwan ani ni ang pre-trib. No, una ibubo sa Lord ang iyang kapungot panunghaon sa daan ng iyaha aron dili maangin. Okay, so hopefully lang no, as much as possible ma-share nako ang akong nasabtan ug nakatunan, and I know kamo pod naaman pod may kapasidad to learn more, labi na sa atong technology karon. If you want to dig deeper about all these things, inyo pong tagaan o pagtagad, magsubay mo, magsusi, sayo naman ron ang mga Google, no? Dito day ko nakasabot nga no ang Google og mangutana tag mga pangutana bisan unsa, mutubag si Jah. Ang kuande ana niya, ang nag-invento ana, ang nagmugna ana mga Google. Sa na Google. Okay? so ang nag-invento de ana igsuon is sa ako nasabtan ang tanang mga dagko nga mga library sa kalibutan, no, ila na tanan gipang record ug giunsan anila paghimo, what is ang kaalam sa tao nag-increase, di ba? Mao di ay nasa tanang mga module ron, pag di masabtan, i-google mo na lang yan. I-google mo na lang. Oh. Pero ang mga maestra mayok, ayaw pag-google diha dong. Paningkaw mo itong pagkita sa bada, ma'am, ikaw po ganig, salig po ka-google. Tara, hello. Okay, naata karon sa teknolohiya nga inani. Amen? So, masabtan pa na nato some more things ahead. No, sa unahan. And I do hope, naabo mo na learn tonight? Siguraduhan lang na appeal ta ato ha. Siguraduhan na appeal ta ato. No, sa unsa ganito una? Rapture, Bema, next, marriage of the Lamb, and the millennium. Siguraduhan lang nga una sa tanan kuyog yung rapture. Kaya og di jud ka kuyog rapture, di jud ka mabima, di jud ka marriage of the Lamb, samot nang di ka ma-millennium. Unahon gutong rapture. So, God willing, mag-climax unya ta, makuha na nato tanan na topic nato niya, God willing, ipahilo na nato, unsaon nato ma-sure, nga ato ta makuyog sa mga una natong gipang discuss, o dili ta adtong nabilin. Talawan, mangganit tag-init ng panahon na. Tago, mangganit tag-ilaw, mas landok. Unsa na lang kaha ang wala na unyay pagkahunong, nakainit sa kalayo sa imperno. Pero I pray and I hope and pray na kung nakatunan na ni nato, bisan ginagmay lang nato nakatunan, this will help and encourage us to have burdens for the souls na nawala pa. Amen ba? Makatabang ba ni nato puhon-puhon labi na magisguta sa mga mabilin? Kita ba nga nakasabot na ani, makabaton tagkabugaton, nga musangyaw aron sila mapasidanhan. Nga dili nila sination ang kapaitan sa mga dili makauban sa rapture. Okay, mag-ampo ta migsuon. Amo lang itong Amahan, salamat kay Ginoo sa mga pulong nga imong gibilin kanamo karon. Salamat Lord pagkanindot kaayo Ginoo. Pagkabulahan day gyud namo kaayo. Bisan day kami Lord makasasala, imo ming gipakaway sa. Kitagaan pa minimo Ginoo sa daghang nindot kaayo. Lord nga mga butang nga imong giandam sa amo gikan diri niining kalibutana. Lord, dili day dinhi ang tinuod namong kalipay. Wala day dinhi Ginoo ang amo tinuod na katagbawan.
na aragyuday diha nimo uban sa imong kiliran. Lord, tabangi kami amahan na mangandoy sa matag adlaw mulantaw sa imo Ginoong gisaad kanamo nga nindot nga dapit Ginoo nga giandam nimo alang sa imo mga katawhan. Salamat Lord sa pag-uban nimo kanamo sa kanunay. As you protect us, O God, from the evil one, samtang ni apa kami dinhin ining kaliputana. Lord, dalaygon ka o gulian ka namo sa tanang pagdaig dungog himaya, diya lamang sa ngalan sa imbugtong anak ko sa Jesus. Amen and amen. So, salamat sa